Maing hapon. Hapon naman gini atong paniud to kay alauna na kapin. So, mga unta akong sudan ay pansit na gamay nga rice. Tapod ko'y munggos nga gisagulan ako og kuan. Piniritong isda. So, wala na ituno. Di plain lang ako siya. Then, escabeche. Gamay nga escabeche. So, di lang tayo makinamot kay naisabaw. Init man. So, mga unta. So, wala na kakaon diha. Kaunta.